Hello mga vlog, welcome to my guys. Live na punta karon diri sa Merkado Publiko sa Dakbayan sa Bugo para sa ato ang presyo merkado ug atoa na pud susihon kung tagpila na pud ang presyo niini. Live ta diri sa Lina Store ug Yuli Store para ato ang makumpara kung tagpila na ang presyo sa panalito nato para binigniton. Unahon nato ang kamuti, tag 50 pesos ang kilo niini. Saging kardaba, 30 pesos ang kilo. Ang lubi, tag 50 pesos ang buok sa dagko, dala na kagud og depende usab sa gidak-o niini. Humay nga pilit, 60 pesos ang kilo. Kamay nga sentral, 70 pesos ang kilo. Ug ari nata sa pinaka-season karon mao ang landang. Natay landang nagikad pa sa Mindanao. Medyo pinuhon ang grano niini. Gwapa sama kagwapa sa tagiya sa Yuli Store. Tag 160 ang kilo niini. Ug ari ta sa landang nga made in diri mani. Diri gyud ni sa ato kuan maron no kanang timpo maron sa landang. At tagpilang kuan kilo sa landang, kinilo o ginantang? Kinilo, kuan 200. 200 ang kilo. Kung ginantang 250 ang gantang. Kanang ngutana lang kung unsay gibuhat tani nga kuan sa landang? Buli. Buli ni buli di ay nga tanom ang gihimong landang. Punuan sa buli, giputol, dayon gipikas-pikas og nipis, dayon gibulad sa init, pagkauga gilubok, hanton mapowder, ayagon, pagkahuman butangan og tubig, palugdangon, pagkauga dugmokon na pod, ayagon og balik, pagkahuman sangagon, butangan og gamayng mantika, sugkayon pag-ayo, hangtod mapurma og lingin-lingin, hangtod maluto, dayon haunon. Mao na ni ang gitawag nga landang. Pagkahuman sa dugay nga proseso, itumo dayon nila sa mga kamerkaduhan. Ug para mulami pag-ayo og mugapa ang luto sa ato ang binignit, natay 7 colors mao ang sagu. Tag 10 pesos ra gihapon ang putos. Live na lang diri gikan sa Merkado Publiko sa Dakbayan sa Bugo para sa Presyo Merkado. Ako si Jomar Pilais.